Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Dide ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis. Kini si Father Jesse Langgam magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Biyernes sa ikanapulog unom nga semana diya sa ordinaryong panahon sa kalendaryo nga liturikanon sa atong simbahan. Hulyo 25, 2025. Karon usab nga adlaw mga igsuon, atong gisaulog ang kapiyastahan ni Santiago Apostol. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak. Yukbo kaniya ug mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Hesus kaniya, "Unsa may imong gusto?" Siya mitubag, "Isaad kanako nga kining duha ka anak ko, palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kung maghari ka na." Si Jesus mitubag kanila, "Wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan?" Sila mitubag, "Oo, makahimo." Si Jesus miingon kanila, "Kamo makainom gayod gikan sa akong kupa. Apan wala ako'y katungod pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita, alang lamang niadtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tawo ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paaging angay ninyong sundon. Kung usa kaninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tawo nga wala muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tawo." Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, usbon ko pag usab, usbon ko nga akong giingon. Karong adlaw, atong gisaulog ang kapiyastahan ni Santiago Apostol. Siya, anak ni Zebedeo, igsuon ni Juan nga pinalanggang tinun-an sa atong Ginoo. Sa napulog duha ka tinun-an mga igsuon, tulo nila ang gipili ni Jesus sa atong Ginoo nga mahimong iyang suod nga kauban. Usa ni adto mao si Santiago. Siya kauban ni Pedro ug Juan ang gitugutan nga mosulod sa balay ni Jairus sa dihang gibanhaw ni Jesus ang iyang anak nga babaye gikan sa kamatayon. Siya usab kauban ni Pedro ug Juan ang gipakuyog ni Jesus sa bukid sa Tabor diin mausab ang iyang panagway ug didto si Santiago kauban sa laing duha ka mga tinun-an nakakita sa naong ni Jesus nga misidlak sama sa adlaw ug ang iyang sapot miputi sama sa niebe. Silang tulo ra usab mga igsuon ang nakasaksi sa hilabihan nga makalilisang pag-antos ni Jesus didto sa tanaman sa Getsemani. Pangutana, unsa may hinungdan nga si Santiago nakaangkon man ining espesyal nga dapit diha sa pundok sa mga tinun-an, mahimong member of the core group among the core group of the disciples of Jesus. Ang hinungdan mga igsuon, nagdilaab nga pagtuo, kusog ug kawalay kakulba. Makita og dayag dihang sila kauban sa iyang igsuon ginganlan ni Jesus og mga anak sa dalugdog. Makadumdumo day usa ka higayon diyang si Jesus kauban sa iyang mga tinun-an wala makasulod sa usa ka lungsod nga Samaritano tungod kay wala sila dawata. Nasuko si Santiago og si Juan ug miingon, "Sa man Lord, magampo kami nga ipadala ang kalayo gikan sa langit aron sunugon kining mga Samaritano nga wala mo dawat kanato." But Jesus corrected him. Makita diha mga igsuon og sa iyang igsuon kining talagsaong kadasig kaikag. Nagdilaab yun nga pagtuo, kusog ug walay kahadlok.
galing lang gikinahanglan nga i-purify ni Jesus. Tungod kay kini nga hiyas delikado man. Basin unya og ang dugukan nga hiyas nga magtukmod niya pagsangyaw sa ebanghelyo ni Kristo, dili hinuon kalinaw kun dili bayolente, kaisog. Ang atong Ginoo dihang mibadlong kaniya ni atong panahona mga igsoon, daw pagbadlong usab kadto nga nagpasabot ug nanagna nga si Santiago mahimuon niyang usa ka matinud-anong magsasangyaw sa ebanghelyo ni Kristo hangtod sa iyang kamatayon ug wa gyud masayop ang maong panagna. Ang kasaysayan magsulti kanato mga igsuon nga dihang si Santiago gidala na atubangan ni Hari Herodes Agripa, imo man to ang emperador, ang hari niadtong panahona nga midakop kaniya. Ang iyang kawalay kahadlok, katong kaisog, katong kusog, katong nagdilaab nga pagtuo, maoy nahimong hinungdan nga makasangyaw gihapon siya kang Jesus nga gilansang sa krus. Unya mao to ang hinungdan katong iyang pagsangyaw bisan kung siya gidakop na, ang nakapahikap sa kasing-kasing sa public prosecutor niya, katong public prosecutor nahimo na hinuong magtutuo ni Kristo. Diha na usab ang iyang panglantaw ug mituo siya kang Jesus ug nahimong Kristiyano. Siya ang giakusar, Santiago, ug ang nag-akusar niya katong public prosecutor gidala pareho ngadto atubangan sa paghukom. Ug samtang naa sila sa dalan, nangayog pasaylo kadtong public prosecutor kang Santiago, gipasaylo sad siya dayon ni Santiago. Niya ang apostol kay dugay na mga nakapasaylo niya na malandong pod kadyot kon angay ba siyang damaton na nga igsuon diha sa pagtuo, sanglit wala pa man siya mabunyagi. Ug didto pod matud pa sa kasaysayan ng tradisyon sa simbahan na hinumduman ni Santiago nga ang pagtuo sa simbahan nagtudlo nga ang dugo sa pagkamartir igo nang makatubag sa tanang sakramento. Og iyang gigakos katong maong tao. Og silang duha mitubag, midawat sa espada. Kuyog sab silang duha nga nakadawat sa korunang mahimayaw niya. Nakanindot pa gyud. Before silang duha namatay katong iyang public prosecutor, gigakos niya tong tawo yang giingnan, kalinaw anaa kanimo. Timaan nga kadtong kaisog, katong kabayolente, nawa gitog nahulipan sa kalinaw nga gustong puy-an ni Jesus ni Santiago. Si Santiago mao ang pinakaunang namatay isip martir mga igsuon, ilalom sa espada ni Herodes. Sa atong ebanghelyo karon, makita nato ang inahan ni Santiago ug Juan nga nagpadayag sa iyang intensyon para sa iyang duha ka anak ngadto kang Jesus. Sa may iyang giingon, ingon siya palihog itugot kining duha ko ka anak, isaad ka nako, mahimong makalingkod sa imong tuo ug sa imong wala kung maghari ka na. Muna ang yang giingon, gipangayo. Maayong butang biyan ang gipangayo sa mama no ni Santiago ug ni Juan. Kay dili man ni butang kalibutanon, kun dili lingkuranan sa langit. Luna dito sa langit. Baka pamalandong ta dinhi pa lang mga igsuon sa intensyon sa atong kinabuhi. To the goal that which our actions should be oriented. Para asa man ni akong ginahimo kada adlaw. Yes, we have temporal goals. Temporary goals aning kinabuhia. For the preservation of myself, for security, for sufficiency. Pero kining tanan mga igsuon do nagyang lintunganay. Ug ang lintunganay niini ang langit. Sama ni ining inahan ni Santiago ug Juan mga igsuon nga nangayo karon og luna sa langit alang kang Santiago ug Juan iyang mga anak. Makapangutana sa ta sa atong kaugalingon karong adlaw. Kapila ba ako nagampo alang sa mga butang langitnon? Do I long for and search for a place in heaven aron kauban didto nako ang Ginoo? Inig katapusan na unya sa akong kinabuhi nining kalibutana. Nindot nga pamalandong mga igsuon. Do I long for and search for a place beside Jesus in heaven? Kay kung nagnaatay inana nga desire, karon pa lang ang ato ang mga lihok, ang atong mga hunahuna, ang atong ang orientation sa atong kasing-kasing,
ato nang iangkla ni atong maong goal, ni atong maong desire nga makauban ang Ginoo. Sa pagpangayo sa ilang inahan nga miduol kang Hesus ug nangayo nga palingkuron sa iyang wala ug tuang iyang mga anak, nagpakita sa binhi mga igsuon nga si Santiago ug Juan o ang iyang inahan nasayod nga si Jesus suod kayo sa iyang inahan nga si Maria. Ug sa mga higayon, makita nato sa ebanghelyo nga wa gyud niya balibari si Maria, nisalig sila ni ining ilang inahan nga makatabang nila alang sa ilang hangyo. Sa dihang nangutana si Jesus, makainom ba kamo sa kopa nga akong imnon sa dili madugay, kopa sa kalisdanan, pag-antos, pagpanlutos, o mga musunod nga kalisod? Ang mitubag, dili biya ang inahan ni Jesus, ang inahan ni Santiago ug ni Juan, kundi si Santiago ug si Juan mismo. Sa ilang ingon, makahimo kami pag-inom. Oo, makahimo. Tindot ni nga pamalandungan sa mga igsuon. Andam ba ko sa pagbuhat sa tanan nga akong mahimo ug makaya, aron maangkon ang langit? They wanted to earn a place of rest beside Jesus. Gusto nila nga ikauban ang Ginoo dito sa langit. And they wanted to do whatever it takes aron nga makabot gyud ng maong goal, aron makabot gyud tong maong puyo. Musunod kang Jesus bisan sa pag-antos, pagpanlutos og mga kalisod. Ako ba? Kita. Andam basad ta nga musunod sa Ginoo. Taliwala nining tanan nga mga kupa sa pagsulay nga muabot sa kinabuhi. Aron lang maangkon gyud nato atong goal nga ikauban si Jesus. Wala mo tubag si Jesus og oo or dili di sa ebanghelyo sa ilang hangyo, kundi igo lamang siyang miingon, makainom gayud kamo sa kupa gikan sa akong kupa. Apan wala ako'y katungod pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni atong giandaman ni ini sa akong amahan. Usa kini ka leksyon mga igsuon, usa ka pagtulunan. Bisan andam diay kita sa pag-inom sa kupa sama ni Santiago ug Juan, katong kupa sa pag-antos, mga kalisdanan ug pagsulay, dili gyud ta malimot nga dili pinaagi sa atong kaugalingong paningkamot, kundi pinaagi sa kabubuton ug grasya sa Dios ang tanan atong makabot. Ang langit atong madawat. Of course, ang atong mga gihimo dining kalibutana, while we are oriented towards that goal of attaining heaven, di gyud ta pwedeng moingon nga ako ning nakabot tungod sa akong kaugalingon lang paningkamot. Ang lintunganay sa tanan mao gyud nga kini grasya gikan sa Dios. Nindot ni nga pahinumdom mga igsoon alang nato. Every action, every effort, every sacrifice nga atong ginahimo mga igsoon, makabaton lang magbunga dito sa langit kung kini pagbuot sa atong amahan. Padayon natang maningkamot, sunod sa iyang kabubuton. Ang iyang pagbuot mo sunod ra na. Labi na gyud ko ng atong buhat, ang atong ginahimo, haom atong iyang kabubuton, ang grasya magpurot-purot gyud na, no? Magdasok gyud na, magsunod paingon sa atong kinabuhi. Si San Pablo nagtudlo sa atong unang pagbasa karon nga sulat ngadto sa mga taga-Korinto sa pagpadayon lang sa pagpaningkamot. Kay ang tanan buligan ra gayud sa Dios. Sa giingon dinhi, gisakit kami kanunay apan wala gayud kawad-ig paglaom. Gilutos kami apan wala gayud kawad-ig higala, og bisan tuod gidagmalan sa makadaghan wala kami mamatay. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus, magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus, ug iya kaming dad-on uban kaniya ug kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Mao ni gisaligan ni San Pablo mga igsoon. It's not our efforts, our sacrifices, but the grace nagikan sa Ginoo kung mahimo nato ang atong mga tahas.
nga ihiya ug haom sa kabubot-on sa Ginoo. Sa katapusan, nasuko diha sa ebanghelyo ang uban nga mga tinun-an kang Santiago ug Juan tungod sa ilang dayag nga tinguha sa langit. Apan nahimo hinuon kining kahigayunan alang kang Hesus nga tudluan sila mahitungod sa pagpangalagad ug sa pagkapangulo. Dili kita angay nga mahimong sama sa mga dili tumutuo. Sa dihang kita itugyanan sa ubang mga tao diha sa atong care no, sa atong pagdumala. Dapat dili ta mahimong mga abusado. Ang mas dako ka, dapat mas mapaubsanon pud ka. Mas dako kag responsibilidad, mas dako kag tahas, kun dako kag ranggo o dako kag kanang kabilinggan diha sa katilingban. Mas dako ang himaya nga imong nadawat, mas dako usab unta ang imong kaikag sa pag-alagad ug pagserbisyo. Mao ni ang dugukan sa pagpangalagad nga gusto ni Kristo, mga igsoon. The higher you want to achieve a role of leading, the lower should go to stoop down in humility para ni anang maong katuyuan sa pagpangalagad. Sa katapusan, mga igsoon, miinom gyud si Santiago sa kupa. Namatay siya isip martir tungod sa ebanghelyo. Kung nakadawat pa siya sa lingkuranan sa langit, atong masayran kung kita makaadto na po didto pohon. Apan samtang buhi pa kita, mga igsoon, mangayo ta sa panabang ni Santiago diha sa pagampo ug tun-an nato ang iyang nagdilaab nga pagtuo, kusog ug kawalay kahadlok musangyaw sa ebanghelyo aron matuman sab nato nga madasigon ug puno sa determinasyon ang mga gusto natong himuon, ang mga gusto natong isakripisyo alang ni atong goal nga mao ang ikauban ng Ginoo sa langit. Atog yung himuon nga prioridad ang paglihok alang sa langit. Mga igsoon ko ni Kristo din hinalang ko kutob. Pansadili pa na ako tapuson kining pamalandong, tuguti una ko sa pagtunol sa akong greeting sa tanan nga karong adlaw. Nagsunod nining atong pamalandong sa kanunay. Akong greetings nga nasa mga suki natong tigpaminaw, labi na gyud kang Tito Nick ug Ma'am Nympha Sitaka, no? Akong mga nahimong ikaduhang mga ginikanan, no, diha sa Uzamis. Salamat kayo sa pagpangga nako ug sa akong mamagpapa. Ako pod nga greetings kang Nanay Helen Novo and family, kang Dr. Lady o Kuya Aldrin Perez and family, uban sa ilang mga anak, no, kang Aldriana, kang Paula o kang Japoy, maayong buntag, no, kang Nanay Rafael Stosi o Tatay Ben Stosi o sa iyang pamilya, ang Ate Angel, sa iyang mga anak, sa iyang bana, kang Paridarel Stosi o sa iyang pamilya, no, kang Dudo, kang Dudong, kang April, kang sa tanan, no, sa mga apo, no, nila diha may buntag na tibok pamilya, sa mga nagsulod nato diha sa kang Nanay Dorel Yagas, kang diha sa mga taga Pantao, no, taga Muntol, may buntag ninyo, no. Salamat kay sa inyong pagsunod ug pagsuporta nining programa. Sa tanan nga nagsunod nato diha sa ilang mga panimalay, no, naminaw nato sa mga buhatan diha sa mga diha sa TV o sa Facebook, diha sa radyo, kaninyo tanang nagsunod naminaw nining programa. Daghan kayong salamat, no, sa inyo ang kanunay nga pagsuporta nining pulpito sa kahanginan ang DXDD. Ako pod kang greeting sa tanan nga makadungog nining programa ang pamalandong bisan diha sa ato ang YouTube, no, platform ug sa uban pa nga platform sa social media nga maabot ning ato ang pagpaambit sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Kaniyong tanan, daghan ug daghan kayong salamat. Maisunin nila ko kutob. Ang pulong sa Dios angay gayud nga pamalandungan, pamation ug puy-an. Bulahan ang tawo nga nagpuyog na ning kamot nga maminaw kanunay sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kakahoy nga gitanom, daplin sa sapa, kansang mga dahon dili gayud abton ug kalaya. Timpo sa tingbunga, muhatag sa kanunay maayong bunga. Igsoon, ugma na usab, uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan, si Santa Maria, atong gitawag mga misamiston ug ang Birhen sa kuta, ang Dios sa kanunay, magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay, igsoon.